Pati papilihan ng drone. Yatan na ko eh. Agyat na yun. Kuhan ka sa tulo. Wala naman sila, standby naman. Pero kasako lang gato mo. Tulo. Ilang sako na ron da? Isa. Deliver. Kuha din ron dito. Ilang sako na ron da? Deliver. 16 man to, mura magkuha na to pila dito. Dito siguro. Basig, dala day na day pikas grupo no. Hmm. Ama o di ay, yung hurot day tug dala, mapaso na po din ako. Ang bala ba? Ito, tumbala. Ano ito nga bala yun? Sa ko kaklaro ato, 20 man to ka box. Blue yapan? Ambot ako kabalot. Basing gwapo na ito ba niya? Pag-abot ito, hurot na daw. Agoy. Ay, kita blow. Kaba ng blue bala. Ay, kamot. Mantikay lang dulong sa imong kuan. Ha? Mantikay ang dulong sa imong sticker ba? Sure. Luhan. Aron dili mabungi. Dili madislide. Dito ba? Tikaan man ako tanan ni. Ah, dahon ko sa kamot. Muro mahulog ito mo. Ito eh. Tol. Tegan magsabaw, di na may iborot eh. Mali ikaw sa dango. Ikaw dango. Kapoy na, kapoy. Tawad pa na siya. Pati yun din mong kumbate siguro kay kapoy magka. Dugang nga kamataga karon. Ha? Dugang kamataga na buntang na kape kay gapon. Kumbate yun? Hmm. Pabawi yun ba? Dawit luyan eh. Pawis duyan. Grabe. Ang Uber. Pawawi ano eh. Ano na mo kaon? Kung imbala sa kanya buntag sa kay mata. Tuhan ganin no. Kumo ka ito? Hmm? Pero talas 4 na yun. Abi mo iswatro ba? Squatro sa. Kanlaon. Asutso na di ay. Nasutos buntag. Kami ng squatro kadlaon. Yan na lang isa dire. Humana may pangaon. Ano pa dire oh? Dinig ikang saboning ko ano ni. Okay tayo. Bagbahog yun ba? Sabaw, sabaw. Sabaw na lami. Ano na naman? Lami yung kaon, mas talaga no? Ay kung plato. Basta daghang kaon, malami kaon. Pero duwara mo, timi-timi. Katong daghang pa kay grupo pa ba, nag-isa pa tong 15 kabok. Ilog lagi perminti, murag dili, murag mo mapila-pil kaon kay murag di man ko mabinlan. Sa git-git. Paano bunga to ba ito? Bunga na. Bunga ba? Bunga lagi na. Bunga sa kutu isa ba din? Lagi mo. Ako nga po nga. Ay. Nabot ko isla rin. Hindi alam ko din yun eh. No, gapon nga. But doon na niya si Bo. Ako wag human lang gana ko kuha okay. Lain man kayo mo gapon gud. Nasa lalo basig kan-aw. Apit kayo. Lain kayo mo pag nagwa ko naman. Kumain tulo ko penuhan no. Yana pa jud ka pa. Dali akan ako bunga ko eh. Guman ako. Panun ka. Ako ang tabaw to. Diyan man tanong siya oh. Balotong na ron pa oh. Dali akan ako oy. Ako to ubos ay na kayo. Doon niya si Bo. Aduot ki sa kidag ko. Ligmay man hindi si Buo. Moto na ko. Ako pa na, biyaan pa na ako ng si Boy kay naman mga piko na. Nagkuon sa rin dali ako na desisyon ni oy. Nagkuon sa ako ni. Wala pa ko dito ah. Napakadarang po na anak, klaro. Tapos pag-ibo? Hindi pa siya kayo na.
Mahuman na ni mo no. Ay mo nga. Ano? Ano tataran ni mo? Man din na siya. Di man ka mabalas na ato daya diha. Naman sa dali. Naman. Tuod mo guro nagapit 4 mil siguro. Lisa naman si Lara dre ni.